toyoan sa lisan. Siya madulong ano kung naka-Amerikana. Ano ka tiyo? Yan yung siksik na kaya. Gipangadyawan. Kapitan sa Kapukaw. Lahat na makaanan niya. Sikap. Ay, daw. Story mo ka doon yung sayaw ka. Oh. Oh. Kapayaw siya. Kids. Andun sila. Oh. Pantaon. Okay. Si Pantaon, oh. Alak ka. Pantaon. Kuya ko na ilang payag ko. Saan ko ikuan, anak? Ali na. Mas maganda. Wa na gyud ang bunga sa mga ang mamabaw, wa na gyud na maunod. Takong na din. Timong sunflower. Pag-ibong sa flower ka lang yung putak. Abang, hindot ibang. Ali din. Nayagila din na ako, guys. Ali din. Dato sa ta din. Kay magmahay pa yun.
Light sa ilaw. Nice sky, guys. Tanang people working siya, guys. Wow. Hi! Gaga. Nagwapo ang kuano. Nagwapo ang kalabayan mo.